Palihog manglingkod, maing buntag sa tanan. Angay kita magpasalamat kada magmatata sa buntag mga igsoon kay ang Ginoo gamhanan yun siya ang tag-iya sa tanan. Busa angay nato nga pasalamatan siya sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga magpasalamat ka sa Ginoo. Ang atong ebanghelyo mga igsoon nagahisgot kini sa usa ka sanlahon nga tao nga miduol kang Hesus o giayo siya ni Hesus. Kini usa ka sanlahon kung wala siya ay pagtuo, di gid siya moduol ni Hesus, di ba? Kay wala siya pagtuo. Pero sa iya tungod sa iyang dakong pagtuo, miduol siya kay Hesus ug nangayo og kaayuhan. Kay ang usa ka sanglahon mga igsoon kung sa karon nga panahon mauna ang COVID. Murag kung ikaw positive sa COVID, hadlok ang tao muduol kanimo. Mao gyapon si sanglahon sa unang panahon mga igsoon. Hadlok ang tao kay matakdan. Ato kanang mabasa diri sa Leviticus kapitulo 13 bersikulo 45 kadto sa 46 unsay status sa usa ka sanlahon mga igsoon diri sa 13 kapitulo 13 bersikulo 45 paingon sa 46. Ang sanglahon kinahanglan nga magsulob og bisting gisiun nga musulob og gisiun nga biste og ipadunghay niya ang iyang buhok og tabunan niya ang iyang ibabaw niyang labi og moingon siya sa kusog nga tingog, hugaw ako. Magpabilin siyang hugaw samtang anaa pa kaniya ang sakit. Ug kay hugaw man siya, magpuyo siya nga mag-inusara sa usa ka puloy-anan gawas sa kampo. So ang usa ka sanlahon mga igsoon, ilain kini siya. Murag sa pa kahadlukan sa mga tao. Gilain siya. Kay ang makaduol kaniya matakdan. Busa kung kita nahimutang sa iyang dapit mga igsoon, usa kasanlahon ilain ta mag-inusara unsa man kay atong bation, di ba masubo kita mga igsoon, dili ta murag mawad-an tag paglaom kay nag-inusara ka lang masakiton pa ka nya wa pagay igura ka hatdan dito siguro pagkaon kay kadlukan lagi kay makatakod ang iyang sakit. Sa mga igsoon, kining usa ka sanglahon nasa pagtuo nga ayuhon siya ni Ginoong Hesukristo. Nagtuo siya nga si Ginoong Hesukristo makaayo kaniya. Busa naningkamot siya nga makaduol. Siguro kung tungod sa kadaghan sa tao, di siya makaduol yun sa kang Ginoong Hesukristo. Pero siguro kung siya isa man kasanlahon, siguro mga tao na hadlok. Padaplin siguro ba? Kuan, sanglahon ka, sayang ka, matakdan ka. So, ang iyang pagtuo nga makaduol yun siya ni Ginoong Hesukristo aron siya maayo. Sa nakaduol siya mga igsoon ug miluhod siya sa atubangan sa Ginoo. Busa ang Ginoo kay andam kanunay ug maluluyon, gihikap niya ang usa ka sanlahon og diha ang usa ka sanlahon na ayo sa atong kinabuhi mga igsoon. Nabaka tay pagtuo nga sama niini sa usa ka tawo nga sanlahon. Ang atong mga pagtuo nagduha-duha ta. Ang kitay na ay mga sakit, maingon pa ta sa Ginoo, Ginoo,
kung ayuhon lang ko nimo, mangalagad yun ko nimo. Una ato, kondisyonan na to ang Ginoo. Pero dili inana mga igsoon, kinahanglan nga mututa nga si Ginoong Hesukristo moayo gyud sa tanan natong mga sakit, mo sangkap sa tanan natong gikinahanglan. Kung sa may mga problema nato, siya andam kanunay sa pagtabang kanato. Sa mga igsoon, kinahanglan nga ang atong pagtuo mo lahutay yun. Kay labi na kanatong mga Kristohanon, mga igsoon, sulayan ang atong pagtuo. Paambit lang nako gamay ang pagsulay sa Ginoo sa akong pagtuo. Kining Psalm 91, sige na ko na ni, halos ma-memorize na nako ni. Maglakaw ko dito sa payong simbahan, memorize na ako ng Psalm 91. Sige na ko, kuwanda na, kay kining Psalm 91, mga igsoon, sa lamas, kompleto na ni, naanatanan. Saan ka, tabunan ka, o ilikay ka niya sa tanang sakit nga makamatay, naatanan. Tabangan ka niya kung naakas kalisdanan, kung sampit ka niya, tubagon ka niya. Basta, i-share lang ako gamay ang akong pagtuo nga gisulayan sa Ginoo. Sa dihang na hospital, si Sila, mga igsoon. So, naging dala na mo sa doktor, sa Santos. Kining Santos, mga igsoon, inilagi ni nga private ug mahal. Kay bisan gani akong kauban, ingon nga, sus, dito mo lang yung dala nga dollar kay na. So, wa na, akong pagtuo, wa na. Si murag nagdudu, sige lang. Ang tigdasig sa dako, si Lia ug ang asawa ni ay pa kwartahan atong Ginoo. Murag nadasig sa guba. Sige. So mo to. Adto mi. Nya gignan pa gyud sa driver sa ambulansya nga, dawaton ka mo dito, sir. Pero daan na nakakuan dito, na doktor nga nag-follow up sa mo dito. Dawaton ka mo dito, sir, kay kubig ba ya? Ito, dala. Pag-abot dito, wa mi dawata dayon kay wa pay bakante. So pagka buntag, gidala, gi-admit nami, dala na. Karon mga igsoon akong kwarta, 15,000 ra nya. Pag-abot dito, gipadawon mig 13,000. Wa gyud akong nabilin, wa na pagkaon pa. So, po Lord, nagaingon ka sa mong pulong, ikaw mo sangkap sa tanan namong gikinahanglan. Ito pagkatawag sila na padala kwarta. Padawag sa kwarta. Pag-abot karon sa lakton nga istorya, nag-bill na. Abot ng panahon bill. Kuha na mig-bill. Gibilan mi pagkalunis sa hapon na. So, pagtanaw sa bill kay 80,000 man kayo. Way labot ang doktor nga 18,000. So, ano ko, saan ni? Lord, sa lagi imong kuha na ni? Ato nga. So, ato PCSO. Wa pa man resulta sa PCSO pila ihatag. Nya ang PhilHealth nako gibawas 10,000 ra. So napay 90 kapin. Anak ko saan man ni. Sila yung salig lang kita sa Ginoo. Kay ang Ginoo tag-iya sa tanan, butang siya mo sangkap sa tanan kung gikinahanglan. Ali abot pagkalunis na Martes, matataw hikay na kay mugawas na lagi mi. Kay kung di mi makagawas, another 116 ang gabi dugang na po na mong bill. Mo to nga so adto mi sa kwad. Gitagaan mig papel sa ospital para DSWD na mga tabang. Mo to pag-abot sa DSWD, ako ni adto dito. Pag-abot na ko,
salamat gyud ko sa Ginoo pag abot nako ikaduha dayon ko nga gi-interview tag moto abot na ko dito interview gihatagan ni ko papel fill out hatag pag abot dito gihatag dito sa murag cashier dugay interview pag ko dito pilay mo anak nabay mga trabaho taud-taud gyud pagkataud-taud siya sir ang imong bill katunga among ihatag di ganahan ako katunga pila gibawasan tog kuan 30 nya panday aw gibawasan og 10 nabita hantud aw 70 to siya nya gibawasan din sa PCSO 8,000 ra ito nay 60 kapin sa katunga ra among ibayad among ikuan dana sir sa inyong bill so wa ang katunga sa 72 so na 42 nya sa katunga nya gitagaan pa gyud cash nga 5,000 sa sir na 5,000 para panggastos nimo sa ospital di pa na ko kay napay cash napay uli na rin ko pasa na sad namo sa ospital nana 30 gikuha nag 30 na 40 kapin 40 kapin tapos asa tanan yung hapon na si Chian ay asawa ni ay nagpuat dahil po tawag na mo so tawag pila nabilin pa 40 pa kapin mga 40 sitim siguro to so sige pa dool siya ni Mayor Eric kanyo sa atong Mayor itagaan siya 30 gihatag so Jace na lang iko salamat impas di padalaan mi ni Rex pila to padaan mo last Rex Father Rex murag 4 gipadalaan mi sa igsoon ni sila og 5,000 plus 5,000 na gihatag sa DSWD ginabayaran yun na mo ang ospital kaya gisuwayan akong pagtuo mga igsoon busa kinahanglan yun nga ang atong pagtuo atong padakon ang atong pagtuo nga ang Ginoo mosangkap sa tanan atong gikinahanglan atong basahon diri sa Salmo kining Salmo 91 diri sa kapitulo 14 ngadto sa 15 nagaingon diri mga igsoon mao kini pinaka lig-on kayo nga bersikulo mga igsoon ang Dios nag-ingon luwason ko kadtong nahigugma kanako og panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan sa dihang sangpiton nila ako tubagon ko sila mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan ug luwason ko gayud sila og pasidunggan mao ni mga igsoon busa importante kayo ang pulong sa Ginoo kay ang pulong sa Ginoo gamhanan buhi ug dili gayud mapakyas mga igsoon mao kana mga igsoon nga ang atong pagtuo ug inubanan sa pagampo kay kung walay ang pagampo kung walay pagtuo useless niya mga igsoon busa magkuyog yun na siyang duha pagampo ug pagtuo kay kung magampo ka kinahanglan gyud kang mutuo nga madawat nimo kini ug maangkon gyud nimo mga igsoon ang pulong sa Ginoo buhi ug makahatag og kinabuhi mga igsoon naot unta nga ang atong pagtuo mudako pa kini di na ta walay pagduha-duha diha sa pulong sa Ginoo kay ang Ginoo andam kanunay sa tanan unsa man atong gikinahanglan unsa man ang atong kalisdanan ang Dios mutubag niana labi na karon nga pandemic nga hadlok ta kay kung kita makubig sigurado dili na magdugay sa
kung kita mamatay sa kubig, ilubong ta ditso ang atong pamilya, luoy kayo, di na makasudong kanato. Busa ang atong pagsalig ra gyud diya sa Ginoo. Kay ang Ginoo andam kanunay sa pagtubag sa atong mga pagampo ug paghatag kanato sa kinabuhi walay katapusan. Ang Ginoo dili bakakon. Ang Ginoo mao ra gihapon karon ug sa maabot mutubag siya sa nangayo kaniya ug sa tanan nga muduol kaniya. Sa muduol ta kaniya kung ta mga igsoon na problema na mga sakit, angay kita muduol kaniya ang atong pagtuo nga si Ginoong Hesukristo moayo sa tanan natong mga sakit ug musangkap sa tanan natong gikinahanglan. Ang kanang ebanghelyo palihog mandog